kabuntagon sa inyo mga kapuso. It's because matahom kayo ang atong mga bisita this morning. Makauban na to ang Hiya sa Kadayawan winners. Karong buntaga, basin natingala mo mga kapuso, dili na to kauban si Hiya sa Kadayawan 2022 sa gikan sa Tribong Maranao because doon na siya unexpected o emergency nga lakaw. But bisan pa man ana, kauban na to si Hiya sa Paragiusa o si Hiya sa Kalambuan. Hello ladies, mga maanyag yun mga kapuso. How are you? Feeling good. Woke up on the right side of the bed, so I feel like I can get through the day. Si Hiya sa Paragiusa gikan sa Tribong Kagan. And si Hiya sa Kalambuan, how are you? Feeling delighted and wala gyapon siguro di baba akong adrenaline from last night's coronation. So karon unsa ba yung maingon ninyo paunsa makatabang ang Hiya sa Kadayawan 2022 sa pag-promote sa inyong culture and tradition? Okay. So first and foremost, jud ma'am, dako jud kaayo matabang ang Hiya sa Kadayawan na ginaheld during Kadayawan Festival to showcase no kung what every single 11 ethno-linguistic tribe has to offer. For example, makita namo no or makapakita namo sa mga Davaoenyo sa mga nagatanaw sa mga live sa mo ang cultural presentation, makita nila ang mga folklore, mga folktales sa ako ang fellow ay lumad candidates and ang mga traditional dances ako ang fellow Moro candidates. For me, ma'am, dili lang Hiya sa Kadayawan nato mapakita kung unsa ka dato sa kultura ang Davao, ma'am. No? The Kadayawan Festival itself, jud mismo. Kasi from all the activities na ginapahigayon for the Indak-Indak, for the tribal villages, for the Pitik sa Kadayawan, it really showcases how rich the culture and tradition of the 11 ethno-linguistic tribes sa Davao. Kasi dili lang man kaming mga hiyas ang nagapakita sa mga among kultura. Sakto. The Indak-Indak sa Kadayawan has a storyline based on the different folktales and folklores of the different tribes here in the city. Isa pa gipanghusgan kaayo sa ato ang gobyerno ang pagpadayon sa tribal villages despite na mahuman na ang Kadayawan. So even after Kadayawan, there will be still a tribal village jud diri sa Magsaysay where every Davaoenos or even tourists can visit anytime of the year. Alright. So after sa Hiya sa Kadayawan, unsay plano ni Hiyas sa Kalambuan o Hiya sa Paragiusa? Unsa inyong tahas? Isip Hiyas sa Paragiusa o Hiya sa Kalambuan? Unahon na to si Hiya sa Kalambuan. Yes, ma'am. For bilang mama, ang siguro ang main namong objective as the court of Ate Beauty, the Hiya sa Maranao, is to support whatever plans she has. Kanang todo suporta lang mi sa iyang mga plano at at the same time naaman sad mi sa amo ang sariling plans and activities for our own tribe. How about you, ma'am? So sa ako apod ma'am no, same sa giingon ni Chris na makikollaborate mi and musuporta jud mi kung unsa jud ang advocacy sa Hiya sa Kadayawan si Miss Beauty Rose, and as Hiya sa Panaghiusa i-continue pod nako akong advocacy which is initially to elevate the crowd's cultural understanding kay through educating people about our origin ma-eradicate nato ang discrimination. So sa akong pagpaminaw sila mga tubag no, kinahanglang lang gyud og pagpasabot ang katawhan kay daghan pa gyud ang wala makasabot, wala maedukar labot sa kultura sa atong mga kaigsuunang lumad ug Moro. Alright mga kapuso, ato ang paminawon ng ilahang mensahe. Mensahe ninyo sa inyong mga katribo sa atong kapuso viewers. Go ahead. Good morning everyone, maling lomo numu lahat. I just want to thank everybody who works hard, who prays hard behind my success. Dili ni ako ato aning tanan. This is all for you and this is such a great blessing from our Nama. Kuha lang po si di ay i-take ni na opportunity to my fellow IT youth. Do not be afraid. Embrace your culture, love your tribe, preserve your tribe, protect your tribe, and be a warrior of your tribe. Yes, ma'am. So
Message to my fellow Kagan tribes people, no? Salamu alaikum kamayo kariko. Gusto ko gate magpanginsukor sang ubos ng mga otonay gapalikod si ding kanakon journey as hiyas ng Kagan. Sukor labanay sang kanami deputy na grabe yung pagsarignan kanakon na ama gampanan ko ng madjaw yung kanakon role as hiyas ng Kagan, and also to former City Councilor Halila Sudagar for being the wind beneath my wings, for the guidance and for educating me and for helping me to understand the culture as I revisit all of those one by one. Panginsukuran ko uman yung kanakang taganap, and most of all, my fellow Kagan tribes people, this journey, my journey as a Hiyas has already opened a lot of doors for me as a person, but rest assured, I will be taking you with me as soon as I step foot and open those doors. So, thank you so much, Sopran. Mga kapuso, bisitahon nato ning Royal House sa tribong Kagan nga ginatawag nila og Tugan, kauban si Hiyas sa Panag-iusa. Assalamualaikum kamayo kariko mga kapuso, panaos kamo sang kanami Tugan. Karong butaga iyang i-explain sa tuwa ang ilahang mga delicacies na sa ilahang tribo. So karon ma'am, unsa man ay imong giandam alang kanamo this morning? Okay, so hello mga viewers, no? So kaning isa ka tray diri mauni ang amuang gina-serve ng mga kakanin sa amuang mga occasion. So ang mga occasion na mo special occasions is ang tawag namo na is kanduri. So most of the time ginabuhat siya pag naay mo christening or kanang baptism ug mga kasal ug uban pang mga various occasions na kanang lingaw-lingaw. So kani siya mao ni siya ang kupos kaning duha. This one is baulo and this is baw-baw. This one is panyam and this one is amik. So naay variation ang amik, kani siya kay triangular, naapod may another one na more naka-roll lang po siya. So moving this one pod kanitong ako ang gi-perform sa akong cultural presentation. So kung nakatan-aw mo ato katong ako ang kato siyang gibayo-bayo nako, no, dili jud siya matawag nga tinuong dili siya halang. Okay. Yes, and Wala na also isili. opo bantog na ay sili kay kami mga Kagan ganahan jud mig halang. Mga kapuso, isa sa mga delicacies sa tribong Kagan ang amik. Made of rice flour ni siya. So, tinawan na to. Lami kayo siya, crispy. Lami po siya paresan sa ilahang native coffee. Mga kapuso, nata din karon sa gawa sa tribal house sa tribong Bagobo Klata nga ginatawag nila og Boloy. Siyempre, kauban nato si Hiya sa Kalambuan from tribong Bagobo Klata, si Miss Crezel Joy Ungab. O karon magtugtog siya gamit ang lomeng. Ma'am, lisod ba kayo ang magtugtog gamit ang lomeng? Siguro ma'am, para sa mga bago pa jud na naka-witness sa pagtugtog namo sa lomeng, lisod jud siya ma'am. Kasi instead of nakalatag, nakabitay manggod amo ang lomeng. Lomeng ang tawag sa amo ang instrumento na kung tawagon or famous siya sa tanan as kulintangan. So, ginatugtog namo ni siya ma'am pag mag-activities may such as festivals, magpasalamat sa abunda nga ani, sa courtship dances namo, sa amoang community dances, and especially sa among rituals po. So, karon akong tugtugon ang ginatugtog namo sa amoang courtship dance. Wala salamat mga kapuso!